Kinsa ka, gwapa? Ako si Lois, anak ni Mama Arlene. Naa siya? Kay mga yukog kwarta, wala may bugas. So, dere ni gwapa. Kaya ako rin mo hatag di mo kwarta. Ang pagawa sa lang si Mama Noy. So, dere! Kanindot o kalami. Tibik lamang kato sa atong sugilanon, gagituyo sa pagsuwat ni Cecil Buaya Danyusos sa drama nga nag-uluhan. Luha ni Tatay Ikong. Itay, termino ng mga amang uliran. Madali man o may kabigatan, hindi niya... Grabe na kainit sa panahon karon, oy. Og sa dihang naabot na ang buutan na mong tatay. Oh. Unya gipaningot magmaayo, deserve niyang dadan og labakaran niya trapuhan. Ay, pasilan. Mawagi dayon na nga akong kakapoy gikan sa trabaho kun pirming dunay mo sugat na ko nga anak nga buutan. Kay gikan sa trabaho nga mong tatay, Veronico, a.k.a. Tatay Ikong, palingkoron dayon sa bangko. Tay, Ay, unya, hubuan sa sapatos. Hubuan ni tay. oh. Oy, pastilan, wala ko'y masulti pa ninyo, mga anak. Birawan ako, ha? Oh. Okay. Suman. Baho ang akong sapatos, Dong Donis. Mutan na po. Kerting bawa di mo medyas tayo, eh. Okay, ilis-ilis sa medyas di mo tayo, no? Uy, lo. Busluton ba yun? Oh. Si Mota, Ate Luis. Uy, kabako bi ana uy. Ibo pa gipasimuot na ko dong iyo. Ay, sorry, ate, sorry. Sorry. Basaylo ako mga anak, ha? Huwag ko mo palit og laing medyas. Ang akong ipalit, ako na lang ihatag ninyo duharon nga. May mabaon mong kwarta ining eskwela ninyo. Tay Ikong. Sa luar po ko tayo, ha? Ay, joke ram gudong ako, tay. Ay, nakasabot ko mga anak. Sagda lang. May extra kong kwarta ugma kay tagan man ko sa akong suod nga amigo nga gikan sa abroad. Nagkita mi ganina, ay ipalit na yun ako tog medyas. Unya naaman say mga residente nga manghatag namong mga basurero og kwarta. Ay, makapalit ra lagi kog bag-o. Ayaw na tay. Ako magitigom ang gihatag nimong baon nga kwarta. Ako'y palit nimo og bag-ong medyas. Hasta ko tayo, Ikong. Gatigom ko. O, ako'y palit ni mo bagong sapatos. Uy, tinuod? Salamat dahan mga anak, ha? Daghan din sapatos ug medyas nga barato ra. Bitaw. Ay, bahalag kinabaratuhan basta nga kinasing-kasing nga hinatag. Akong dawaton. Sagdi lang, tay. Makagraduate lang mini ate. Aw, ato to sa mall, mamalito, eh. Mayo dito kay aircon. Matuman ang imong giisulti, Dong Donis. Kung magtarong na mong eskwela ni Ate Lois nimo. Maura yun na akong ikabili niyong duha ang edukasyon. Oh, lamba pa. Di na sa kagikan, Bruce? O ganun mo na magkana, ha, Arlene? Nga naman, wako'y katungod. Tugon! Pra, ni ka malumpag da. Kisay pra-pra? Ikaw! Doon na pa bagoy laing adik din nga ikaw raman? Ako? Ate?
Lipong ko galit. Huwat ako dong. Pas pasuglag ka, ate. Kung sa maginita mo ni tatay ikong. Kalit ako nung natumba, ate. Ingon tong taga-barangay health worker nga niya sa eskwelahan. Kaluoy taw ni tatay, uy. Sige na may siya reklamo nga init ng panahon. Di ba ilalim ang trabaho ni tatay nga usa ka basurero? Lord, ayaw lang ito gitugod ka doon ni daw tang nahitabo sa among amahan. Ayaw lang tao, Lord. Ay, kamo ang anak ni Tatay Ikong? Kami, ma'am. Okay. Okay na siya. Wa na'y angay kabalakan. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Pero nidog paway si Tatay Ikong, ha? Ayaw sa siya patrabaho asod sa duha ka semana. Kay taas kay sugar si Tatay Ikong, busa bantayan na ang iyang pagkaon. Bawal na siya muka og tamis. Tay. Kunsay atay Ah, bana Ah? Donis. tay. Yan ako bilib sa'yo, tay. Tay ikong, nga bisag nagluya ka. Makahimo ka pag pangumidya. Kuan tay ba? Adto na ko. Miskwila na ko. Ugong gutumon ka. Nanay pagkaon dias gamay lamisa, ha? Nasa imong kilid. Na nasa kitubig. O ay kalimot sa pagtumar sa imong tambal, tay, ha? Timan bawal ang mga tamis. Dr. Donis. Doktor. Tay, pohon. Makagraduate lang ko. Unya, pagkapasar sa board exam. Ako na mo, ate man mo. Si Ate Luis, sa itong mamuhi ron. Siya na sa mo, ate man mo, tay. Ato na ko, ha? Bye, tatay ko. I love you. Mama. Amping Donis. Pagampo dong. Okay, tatay ko. Salamat. Babayo, tatay ko. Uy, hala. Gamay naman lang ang bukas. Sakto pa hinoon ni Aron na long agon para karong gabi. Pero ang para ugmawa na Wato lang ko ni Mama Arlene. Mangayo ko kwarta niya. Ako lang sultihan nga nasakit si tatay ikong ugi papahuway pa. Muatag gitos mama kay naman si trabaho. Balakaw na ko. Ayaw lakaw. Ay pasok as mama tumasa aron di ta papahuwaon din ni si May. Lagi. Bilay ko kwarta, be. Unya ni abot na ko gikan sa trabaho kay sweldo na mo ron. Ato na ko, bros. Mas Arlene ay naikagitago din Ako yung gamiton. Ano na ko sa among kwarto mo simot sa utot sa demonyo. Gikan ko makapangayo og kwarta ni Mama. Mupalit kog bugas. Unya ako ihatod sa amo aron makaluto si Dones. Unya mula hosta din ko sa eskwelahan. Kami sa akong kibati. Ako tayong itago ng akong panggamit. Aron dili ko masakpan ni Arlene. Pagkanindot kinabuhi. Wa ko'y trabaho. Pero suportado ni Arlene. Lisod na ipagtawat ang kwapo. Kinabuha ang babae kong piyaan. Maayo! Kinsa? Dingog palang daan lami na. Ayo! Mama Arlene? Nakakadiha, Ma? Daan ay ko nga lami ng bayhan na. Kawas ko. Pahimuntang kong iyang kalamit.
Unsa kagwapa? Ako si Lois, anak ni Mama Arlene. Naa siya? Kay mga kog kwarta kay wa na mi bugas. So din day gwapa. Ka ako rin mo hatag ni mo og kwarta. Pagawasa lang si Mama Noy. Wow! Kalindot og kalanhi. Adik puli ni Mama Arlene. Buhi ko! Ayaw ko gata! Buhi ko! Hatagan mo ang dakong kwarta. May kwarta ka nga nagpabuhi na magiging sa kong inahan? Ayaw na inday gwapa. Ayaw amo inday. Buhi lagi ko! Ayaw na magluglot. Maluot ko! Kasi sa mga adults, uminingan mo. Tatulan. Prostate cancer ka na. What's your duty ka? Ayaw magkilabot! Kulatahan ning adik kani demonyo. Iya untang lugoso ng anak ni Arlen. Kulatahan ning adik man. Dali ba? Hoy, animal! Balik! Apo, Lois. Okay na ko la. Anong nisod ka man sa ilang kwarto? Gibira ko niya kalit na. Unsa? Salbahis kayong tawana. Wahi uwaw, bagagnaw. Kaya nga naman di ay, unsa may imong tuyo sa imong inahan, ha? Maningkamot tag-ato dong Dones. Bahalag magkalisod-lisod ta. Ang importante nga makagraduate kita. Wa na tayo paglaom ni Mama Arlene. Nabuang nasig maayo siyang laki. Mga anak, Oh. Tay, Tay, nagilis malagi ka. Asa man ka? motrabaho na kong balik. ha? Tay, di pa mahimoy. Tay, ikong. Luya pa man ka. Luya, agod. Ako'y nagdaas akong lawas, dili ka mo. O nga mo trabaho ko kay musamuto niya kong gibati kung sige akong lubog ko eh. Oh, dawatan na ninyo. Gamitan na alang sa inyong gasto kong matagadlaw. Kamu na'y bahala nga mo budget, ana. Dehan na mo, Lois. Dones, dehan na mo. Tay, Tay, ikong. Kaluing tatay. tay. Pilalay ng iyong gihatag, Ate Lois. 500 pesos doon. Makatrabaho lang ko. Ayahay daw niya na sa tatay ikong. Hasta buguhat eh. Mausan na akong buhaton hit na tay kong. Bausan na to ang iyang pagsakripisyo na to, pati. Oh, nataod ko na ang iyong umital, anak. Congratulations, Lois. Graduate na kapag ka maestra. Tay ikong. Para nini mo ang akong medal, tay. Naning kamot kag maayo para lang maka-eskwela min duha ni Dones. I love you, tay ikong. Basura! Basura! Ikong, nagbasurero gihapon ka. Nga may trabaho naman si Lois. Dili ka mauwaw nga maestra na si Lois. Unya ikaw nagbasurero lang gihapon ka. Proud ko sa akong pagkabasurero, Arlene. Kay gikan sa akong sweldo, isip basurero. Nahimong maestra si Lois.
Kisag, munas ginhawa na ko. Ni aday kan din hipuyo. Oh, namalhin Miss Mama aron dili na misamukon pa ni Bruce. Nagbuwag na midugay na. Mao ba? Ambin na ng sako ni mo basura kay akong ihuwad sa truck. Mahimong mudo ako sa atong mga anak, ikaw. Oh, mahimong tayo. Ilagog kang inahan. Dali. Dayon, Arlene. Dayon. Ni amo din hipuyo ikaw. Nindot naman lagi mo ba eh. Tungod sa among determinasyon o paningkamot, nakapuyo mi gayahay nga bay. Ngano ni amang ka? Lois, Dunis, ni ako kay mangayo ko asaylo ninyo mga anak. Anak? Naaday kay mga anak? Gibiyaan mi nimo kay gipili nimo imong laki. Hapit pa kulugo sa adik nimong kabit. Ninduton na katrabaho. Pero gipasagnan na ni tatay ikong nga mo'y manikamot. Aron lami makapadayog eskwela. Munas ginhawa ang among pag-eskwela, bahalag may bahong. Maglakaw pa dong sa eskwelahan. Aron lang makahuman mi si Ate Luis. Nahuman na sa diay ka, Dong Dunis? Nahuman na in town, ma. Sa paningkamot ra ni tatay ikong. Kabantay ka? Nagsuloob kog puti nga bisti. Doktor na ko, ma. Unsa? Nindot agad ninyo, mga anak. Si Lois, maestra. O ikaw, doktor. Tungod sa pagpaningkamot sa buotan namong tatay ikong. Mga anak, pasailuan na lang ang inyong inahan. Tay, Nihila ka, tay? nihila ka, tay ikong. Pasabot ba nga, dawaton mo pagbalik si Mama Arlie? Dawalan ko mga anak. Kinsa man ko nga dili makapasaylo sa inyong inahan. Ngiga tay sa? Abi kay mga professional na Miss Ate Luis. Mubalik ka sa Mama Arlie na to? Ayaw tay. Bati nga pasayloon na to siya human siya pagpaantos na to. Mas bati, Donis. Nga dili na to siya pasayloon. Tay ikong. Sobra naman po kakabuotan, tay, uy. Anak, mga tiguang na Miss Mama ninyo. Gamay na lang ang naibilin sa among pagpakabuhi ni kalimutan na. Magpasaylo kayo na lang ta. Dawato na itong pagbalik ang inyong inahan. Suwelta kang istorya. Aron matibuo kita pagbalik. Magkayusa. O magsinabtanay. Kana raya akong ihanyaw ninyo, Lois. Dunis. Tatay ikong. Kabuotan ka di mo, tay. Tatay ikong. Pasayloan na ang inyong inahan, ha? Ayaw lang silang pugsa, ikong. Dili na sila gagmayng bata. Salamat sa imong pagpadayon ako sa inyong panihay. Daghang salamat ninyo. Tay. Tay. Ma! Mama Arlene! Ma! Di ba sa hilo natin ka, ma? Basta ko pa. Ipasaylo natin ka. Luis!
Donis! Dagang salamat ninyo, mga anak! Love ka na mo, Tatay Ikong. Mahal ka na mo, tay. Salamat! Salamat kayo ninyong dua! Arlene, doon din na mo. Kaya pasaylo ka na sa atong mga anak. Dali! Doon, dali! Salamat, Ginoo, nga gitubag na nimo ang dugay ko ng yampo. Na mapundok magbalik ang akong pamilya. Salamat kayo, Ginoo. Salamat kayo. Og dini mga higala, natapos ang maong sugilanon sa drama nga naguluhan. Luha ni Tatay Ikong. Sugilanon nga gisuwat og ubos sa direksyon ni Cecil Buaya Danyusos. Spinner Ariel Mancao. Recording editor Lloyd Gabiana. Soundman Jumel Ariso. Apan sa dili pa kami hinggit manamilit, ania ang mga artista nga naghatag og kinabuhi ni maong sugilanon. Sa papel ni Tatay Ikong, June Puhanes, Arlene, Ingrid Bertudaso, Lois, Carol Marie Hikain, Donis, Jeffrey Gabnada, Lula Tomasa, Ces Danyusos Cabrera, Bruce, Jumel Arizo. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dagang salamat sa inyong pagpakiguban kanamo. O may kabigatan, hindi niya lintana ang hirap ng buhay. Mga kaigsunan ko ni Kristo, aniya no sab kita nining laing adlaw sa mga pagpamalandong. Ang RMN drama mudalit kaninyo sa laing sugilanon nga sinuwato ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares. Uy, Marsing, nahuman ka na diya. Ay, mao pagpaghuman na kughugas sa plato. Palihog ko iyaburing lamaw sa sudanan dito sa gawas, be. Oo, Marsing. Ikaw na human nagkagsound og tubig. Napunduhan na nimong duha ka baril. Man na. Maayo noon. Aron inigabot nilang Jose og Maris, makita nilang limpyo ang bay ug puno ang duha ka baril sa tubig. Lagi. Ay, lisod ni mangipunta. Bitaw, tanong ko, Marsing, nagkamatikod ba ako? O sabay na matikdan nimo. Pero may lang muguot ang naong sa asawa sa ato anak. Nga si Maris. Ay, muraga. Wa makagusto si Maris nga ni ata dinhi. Wa mamayong buot. Inig-abot di gani mangayog katahuran. Inig pangaon. Si Maris ay maghukad-hukad. Ug si Jose ragid mo'y agdahon. Dili mangagda nato. Bitaw nga. Gamay ra kayo pugkinanaan. Murag, dili matuon ang pagkaon kay mamundak man kutsara. Pailob lang tato nyo. Saon nga nangipon raman ta. Diyan na sila. Uy, nangumpra day mo do. Tay, nangumpra. Pila na ang kilos bugas ron? 71 pesos na ang ganador. Uy, wala ka mahal na di ay. Uy. Isda, 400 ang kilo. Uy, mahal na gyud di ay, no? Kaya wala may barato ron. Asa itong lutuon dong? Magtuwa lang, tay. Okay. Di anang lamas ako nagiandam. Sibuyas, nya di ay dahonan, sibuyas Bombay, di ay tamatis, nya luya. Labing maayo. Paano luto
ko ang tinuwa? Kadali ron eh, Maris. Uy, kadiyot lang. Kadaghan ko ng lamas. Ang tamatis duha ka buok akong gihiwa, ang sibuyas dahonan duha ka palak, ug ang bombay katunga ra akong gihiwa ug naapoy luya. Patuyang biya taon mo, uy. Tungaan na, uy. Wa mo maguna-una. Mahal kayo rong lamas. Daginot sa din taon mo. Patuyang biya mo. Wara bagi mo gitampo. Di lali mangitag kwarta. Natukan ko, Marsing. Pailob lang taton nyo. Sige na, tiwasod tani. Aron makakaon na sila. Tay, sabor mo ng imo mo. Pagkuhaog, hiniwa ining katambak tayo. Okay ra ko doon, Jose. Sabaw raman ng imo. Pagkuhag isda. Tag 400 raman kilo, ana. Okay ra ko. Maris, kinanglan bang i-mention mo ang presyo? Ay, dapat lang. Nay Marsing, gamay ko na ng imong rice. Kunin ang rice ni mo, nay. Pag si titay, 1 pesos ba ang kilo, ana? Busog na ko, day. Salamat. Mamahawa na lang ta dinhi, Tonyo. Marsing. O ano masuko man ka? Gisulti lang akong tinuod nga ang bugas, tag 71 ng kilo. Ang isda, 400 ang kilo. Nilaan pagod din na. Laing gipaminaw nilang nanay tatay. Ay, bahala sila. Reklamo ka? Basta nalimot ka. Nga ako may nagtrabaho. O ikaw, nahimo lang driver na ako. Onsa? Bitaw. Kanya o paguti, anak. Pero karon, man. lupig pa yung anak kong kaluha. Kanay, may tipo na to yung ginikanan. Ipasa mo na nimo. Ako ng ginikanan. Onya, og doon na ka imong ginikanan? Bili na lang kumusulti, mao ba? Hayahay man takot kita lang duha. Pero, naa ang imong mga ginikanan. Ilom. Sing. Anong ganda nilang nanay Tonyo. tatay? Ngano? Marsing. Wako'y labot. Unsa man. Mamahawa ta dinhi. Pida. Hey! Tit palang asawa ay. May susuon sa baba eh. Nagsalig. Kaboy nagtrabaho. Uy. Sila si nanay tatay. Nagda sa ilang sako. Dong, Jose. Tay? Nay? Nganong nagdamog sako? Ay, amo ng mga sinina, dong. Among gisod sa sako. Nga naman. Muli na may bukid, Dong. Unsa? Uy, ngano gud? Hibaw ka na, Dong. Kini mga tiguang gusto magbukid kay presko ang hangin. Presko sa mga utanon. Tay. Ikaw, dong. Pag-amping din ha. Kalit ko daning inyong desisyon. Nga mamauli mo. Gimingaw por mi taos na anay ni mo sa atong payag dito sa bukid taon. Tay, nakadungog mo sa mga gipanulti ni Maris, no? Di ba? Okay ra gyud na, Dong. Kuan, anak mo ginaw mga asawa. Kuan, maayo sila ng budget ba? Tay. Dong Jose, mag-amping ka dire ha. O, nay. Biyaan di ko ninyo, nay. Mubiya lang mitong para uwa mo ikubot dire. Daang pagyag ko. Ayaw, dong. Ayaw kay
naghatag mi kahasol ninyo. Ginikanan ta mo. Ako'y magbuot nga anhi mo. Ayaw, Jose, ayaw. Maikog ta. Ang imo ra bang asawa ang nagtrabaho, murag dili mato ng pagkaondo nga. Utangan magpresyo. Tay. Pero ayaw. Ayaw away ang imo asawa. Oh, sige. Adto na mi. Day? Uy, tay! Nay! Oh, asa naman mo? Manglayas na mo? Muulit mi sa bukid ay Maris. Ay, salamat in town, uy. Purag makuhaan na gid ang akong gasto diri sa bay. Maris, paano mo eh? Di ba rin ko husto, nay? Husto. Maris. Maulit day mo, mas mayo. Nay, akong ipahuwam ninyo. Ipahuwam? Nay, 1,000 pesos. Ako na ipahuwam ninyo. 20% ang tubo, ana, ha? Maris! Ako lang gisulti nilang nanay tatay para mahibaw sila. May dautan ba day, ana? Huwag man tingali, diba? Husto nga akong gisulti na Narsin, diba? Correct, yun kaayo. 20% ang tubo, ana, nay. Kanang 1,000. Human sa usa ka buwan. Mahimo na ng 1,200, okay? Ayaw ka bala ka, day. Bayaran unya na mo. Mas maayo, tay. Magyunaw-naon gud kaayo ka. Dili sama sa ubang ugangan nga magsigi og pangayo, pero kamo makasabot gid kaayo mo. Unya, wa mo magpangayo og kwarta, diba? Tinuod na, Inday Maris. Maris, patubuan pa din mo kanang imong gihatag. Kasi ang sabi gihatag, uy. Wa na gihatag, uy. Wa na'y usurong panghatag. Kunon sige dawat, angay nga bayran. Maris! Arena mi. Sige lang, padayon. Ay, salamat in town, uy. Ay, mugamay na gitaon ang konsumo, ani. Maris! Naana ang truck para sa atong lungsod to niyo. Kadiyot sa de, ha? May paliton ko. Asa naman sad ka? Palit kong swertres. 612 lang. Ay, wag yung kamuhunong anang imong pagkasugarol, ha? Am-am lang ni sa atong kagalingon, Marsing. Am-am lang ba? Huot ba yung dughan ko nga naminaw sa imong umaga taon? Ay, nanlimbaw tang akong balhibo nga naminaw niya. Huwag yung kumakasulti, anak, nga tos imong ginikanan to nyo. Pailop lang. Usaon man. Anak man tas pobring, o. Ay. Sige. Paabuta ko, ha? Una ta mo sa kay bas. Pingos ato, palit usa ko dire. 612 lang, awat ako. Pagkasakit manultis among umagat kasi Maris. Hinoktok mo ka diha. Gimingaw lang ko nilang nanay tatay. Mao ba? Halalayas! Adto pakig-uban si mong ginikanan. Maris! Hinoon, makigamit din Ulis inyo. Dala mong bisit. Maris! Ako tanang kayo diri. Ikaw unsa man ka? Driver na ako. Og aron makagdaginot. Ikaw na lipang laba. Ikay mangutaw. Ikaw ang tigil kay pagkaon. Lihok pud taon, uy. Para kabayad kasi mong gilamoy. Maris! Ay sige, ginuktok. Kaya huwag pati mo ginikanan, diri. Nakatigong tagdako-dako. Pero kay, diri man imong nanay tatay, o sa minitabo. Kaas kay gatas. Kay mo apin magkutos, gatas na akong gipalit. Mahalon ba na mong gatas? Gamayng lata, hapit na mo libo. Maris! O ba ni ko karon ha? Maningil ko sa akong gipatantuhan. Kuyog ka. Oh, kuyugan ka. Dapat lang.
Kay ka na akong pagpatanto. Nakatampo na sa nindot karon sa tumbay diri. Diba? Maris, O karon nga, wala mo tipon imong ginikanan nato. Makatigom na ko. mga tuog na ta. Gusto mo ron? Kainit pa. Oh, uy! Kayo! Sunog! Ginugong! Maris! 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 Ano? Bangon! Sunog! Sunog! Unsa? Di ko na yung sunog! Dali! Magawas ta! Katigalig! Matrap na ta! Init na kayo! Ano man eh? Dali na! Magawas na ta! Unya nga itong mga butang. Ang atong dakong TV, ang atong refrigerator. Ang washing machine. Di na ba ta? Init na kayo! Hanggang ko mga alahas. Dali na, dali! Matrap na ta! Init na kayo! Dali na! Jose! Jose na akong kwarta! Yain na! Init na ba ta? Init na kayo! Sige na! Nga naman eh! Og daw nga tong panimay. Huwag na punit. Bisa ko sa... Ang ako kwarta ginipusan. Ang ako mga alahas. Ang atong mga appliances, Jose. Bahala na. Ang mahinungdanon niya niya. Buhi ta. Tapot rin sa lawas gabis ting akong nasulob. Harutang ako mga alahas. Ingon man ang home appliances. Puro tong kasunog. Asa naman lang tapaingon na, ani? Walang-wala na kita. Palista ta na ang taga DSWS nag-intake sa mga biktima sa sunog. Ikay palista dito. Kuyog ta. Ikaw lang. Nebugas, mga dilata, nesebutin, gastob, balde, ingon man kaldero. Ayaw pagsigigilak. Kadako na unta sa ito napundal. Tungod sa sunog karon, ibalik tag-zero. Bay, ay mga atag ko kupon, oh. Kupon? Oo, bay. Saan sa? Mga atag ko na sila. Para sa inabang ba? Mori sila ugmalos na ibis buntag. Okay, magsugod ang pangatag, ha? Tag sa kabakid nga bugas, unya, doon na pa dilata, okay? Makinig kayo. Salamat kay Cons. Okay, dili kay rice lang. Ha, naay mga dilata. Naapagay cash, tag 10,000 pesos. Mao ba? O lagi, tag 10,000 pesos. Pero ang total born, 20,000. Muli niya ko. Ako ilinya. Okay. Nelson si Cons. Gawa sa bugas, ha? Ako na ipaibaw ninyo, dilata, unya, dahi kwarta. Naapagay housing materials. Napo ka plywood, niya 20 ka sin. Okay? Salamat taon. Salamat kay Cons, France. Thank you. Maayo kaayo. Pila man tatanang... Pila ka bay? Ang mga apektadong bay, 30 ra. 30 ka bay, okay? Nagsugod ang panghatag? O, magsugod na. Pero ang kwarta, wa pa ipanghatag kay maabot ra ang tao nga manghatag og cash ninyo, okay? Manghatag og cash? Nasa laing tao? Oo. Ako sa man, senador na or mulansad pa? Wa pa ibawi. Okay, Sir Francis. Linya na laming daan.
Okay, kay na, kamo linya lang mo ha. Undol mo dia, kay na may abot na ang mga hatag na van nga gisakyan. Nagban, Maris. Okay ha. Ora, nainaog na. Ang matag o gakas, ha? Sila si Noy Tonyo o Manang Marsing. Ha? Sila si tatay ug nanay. Dili. Sila? Ayo, Maris, tingog karon ni tatay. ayo. Ni Dool diri. Ni diri sa padung sa tong tent. Dong Jose, day Maris. Nay, tay. Kamo. Milagro gud. Dong. Among ipaambit ang gihatag sa Ginoo. Diri ka namo, Jose. Tay. Kinsay bang tuo nga gikan mi nga nibiya dinhi. Nihapit ko palit og loto. O sa katikit yun. Gawa sa swertres, may palit ko og 645. Nigawas bitaw na. Nakadaog ko og 45 million pesos. Tay! Mao na, Dong. Pagkahibaw na mo nga nasunog mo diri, dali ming miari diri aron pagdunol og tabang. Tay! Maris, kaning niya sila si tatay ug nanay. Kuan, kining... Maris, salamat kayo nimo. Libu-libong pasalamat na mo diyan ni Buenday. Unsa? Ang kabati sa imong batasan, nakahatag ka na mo kaayuhan. Ha? Kung dili patungod sa imong batasan, dili mi mamahawa, pero sa dihang nakabati mi sa imong ipanulti. Nasawd sa among dungga ng inyong panaglalis ni Jose, ug hinungdan nga nihawa mi. Gipawa mi nimo sa kalibo, ug may tubo pa. Karon, among gipilo-pilo ang kapital ug ang tubo sa kalibo nga imong hinatag namo, nga may interes nga 20%. Pasaylo ako ninyo, tay. Nay. Okay ra cute inday Maris. Ay, nagdamig bugas. Ganador na. Ay, tag 3,550 ang sako, anak. Ayaw na lang pagpangwinta diha, Marsing. Soltera ko. Nagdamig sardinas, Dainay. Tag 28 na ang lata. Og dawatan ning among tabang ninyo. Ang uban among gihatagan og tag 20,000. Pero kamo, pinangga kay muna mo man kanilang pilaton nyo. Kuan, 500,000 na ako ihatag ninyo. Kana. Tay. Nay. Inday. Ning kinabuhi way permanente. Ang panahon, mausabon. Dili ni mo matagaan ang panghitabo. Ug ayaw pagtuo nga ang imong kahimtang karon, mauna ang katapusan. Ayaw palapig pataas, kay sakit kini kung ikaw mahagba. Kinsa ang magpataas, ipaubos. Kinsa ang magpaubos, ipataas. Sugilanon nga sinuwato gubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares. Musical scoring Randy Nakurda Tayag, atong audio editor Ariel Mangkao, atong sound effects Alduin Nakurda. Inapilan ning mosunod Inday Bampina, Dino Berungan Eliseo, Jennifer Datomin Nusa, Jaylee Reganasaka, Oji Kumpuk Rakasa, Alan Gulyat Nakurda, unyong kalagad, Jesus Franco Espares. Maayong pagsaulog sa Simana Santa.